Maayong hapon sa tanan, nanapod kita sa Light Them with My Word, ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa laiko. Light Them with My Word. Sa karon nga Ebanghelyo, si Jesus ning balik dito sa Judea, usa kani ka Hudiyo nga teritoryo. Og nagbalik siya og panudlo o pagsangyaw sa maayong balita o pagpanambal. Ang primerong kanang bersikulo nining kapitulo 10 kang Marcos nga Ebanghelyo nagpakita nga naa siya diha nanudlo sa kanang hugpong sa mga katawhan, no? Ngani diha pod ang mga Hudiyo nga mga Parisyo nag-apil o naiilahang sama sa gihapon tinguha nga ilahang yung pangutanon si Jesus para posible ilahang mabitik, no, sa ilang pangutana o ilahan dayon siya dayang akusahan dayon niya, no? Ngani ang ihang resulta sa iyang pasyon, no, pag-antos o palansang sa krus o pagkamatay mo ba ni ang hinungdan kay naigo lagi siya nadugay sa ilang mga pangutana o ilang gibuhat-buhatan si Kristo atong Ginoo sa ilahang mga kananaang akusang, no, para siya mataral yun o madala diha sa ilang kananaang council, sa ilang hukmanan o ilang turnover dito sa mga Romano para pagasilutan diha sa paglansang sa cross. So, muadto kita sa Ebanghelyo. May mga Parisyo usab nga miadto dito. Nangita sila og pamaagi aron ikasumbong nila siya, no? Busa nangutana sila kang Hesus, gitugot ba sa kasuguan nga bulagan sa lalaki ang iyang asawa? Gitupag sila ni Hesus. Pinaagi sa usa ka pangutana, no? Nangutana si Hesus, unsa ba ang sugo ni Moises kaninyo? Mitubag sila, nagtugot si Moises nga makahimo ang lalaki og papilis sa pagkigbulag. Pagkahuman ini, mahimo na niyang bulagan ang iyang asawa. Mingon si Jesus kanila, tungod kay gahi kamog ulo. Gisulat ni Moises alang kaninyo kining maong sugo. Apan gikan sa pagmungna sa kalibutan, gihimo sila sa Dios nga lalaki ug babae. Mao kana ang hinungdan nga biyaan sa lalaki ang iyang amahan ug inahan ug mo ipon siya sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. Dili na sila duha kundi usa na lang. Busa dili angay bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. So brothers and sisters, unsa makini, no? Nakapangutana gyud ang Parisyo, no? Gitan-aw gyud niya ug ilag yung kananaang gitistingan si Jesus, no? Sa pagpangutana, gitugot ba sa kasuguan nga bulagan sa lalaki ang iyang asawa? Ug nangutana si Kristo sa kanila, usab pinagi sa pagpangutana, dili tubag, unsa may sugo ni Moises? Yun sila nagtugot man si Moises nga ang lalaki ubuhat lang papilis pagka kuan yun, no? Pagka simple lang yung ayo. Karon og mag-file ka og divorce biya ni siya. Mag-file ka divorce, may gani wala pay divorce diri sa Pilipinas, mayo unta og dili kay dili ni yung gibutan sa ato ang Ginoo. But sila mismo, no? Mag-file sila og divorce dito atong panahon na ang lalaki pa mo'y mabuhat og decree, no? O papilis, no? Kani giabusahan magid kani during that time sa mga Hudiyo. Kay nga naman kung asawa gusto nilang bulagan, daghan kayo ang ilang mga rason
dawaton ra ba gyud lang rason, dili may balo mo luto, dili may balo mo bantay og bata, dili maka panglimpyo sa balay, dili mag-atiman sa imbana, ug uban pa, no? Uban pa mga kanang mga rasones daghang kayo. Magbuhat lang og decree ang usa ka bana. Diha dayon mabulagan dayon niya ang iyang asawa kay kana tugutan sa balaod ni Moises. No? Tugutan sa kana siya. So pagkaluoy gyud sa babae. Pwede ba ang babae mo file og divorce sama sa lalaki? Dili pwede, lalaki ra. So munang balaod ni Moises. Munang ubang mga babae niadtong panahon na kung dili na sila ganahan sa ilang kanang bana, sila mismo mo buhat og papilis papirmahan nila silang bana. But napoy mga bana nga ang ilang asawa mura na ng ilang gamit o gibuhat nila og murag ulipon. Kay mao may ilang pangharas sa ilang asawa o dili ko nimo serbihan kuanon taga kanana ang bulagan taga i-divorce kita taga. So ang may tabo ang mga babae o gusto nang makig-divorce sa mga lalaki, magbuhat na sila papilis papirmahan nila sa lalaki sa ilang bana o dili pirmahan na wa gyud sila mahimo. So brothers and sisters, mo ni ang ilahang practice ni adtong panahon na. But ingon si Jesus Father, no? Tungod kay gahi manggod kamog mga ulo. Tungod kay gahi kamog mga ulo, gisulat kanini Moses alang kaninyo. Kini nga sugo, kini nga balaod. Apan gikan pagmungna sa kalibutan ingon si Jesus, gihimo sila sa Dios nga lalaki ug babae. No? Tuod man sa pagmugna sa kalibutan, makita man nato ni sa Genesis chapter 2 verse 18 to 24. Mao biya ni ang first reading. Maayo gyud kayo ingon siya nga gihimo nako ang mga hayop, mga mananap, gihimo nako ang akong kananaang kamugnaan sa dagat, sa kanang yuta, mga tanom ug uban pa. Gihimo nako ang kahayag ug kangitngit. Gihimo nako ang tanan. Ug gihimo nako ang usa ka linalang, usa ka kananaang tao si Adam. But dili maayo para sa iya nga mag-inusara. Kay kani akong gipanghimo nga mga hayop ug uban pa nga kananaang buhi nga mga binuhat nako, dili ang ayan iparis, no? Niini mga mananap, pero kananang subok kay pamalandungon kay naay mga binuang na gyud sa tawo karon kay mo paris na gyud sila sa mga mananap, ambot lang, no? Nimbalik na gyud ang kangilad, no? Ang sala sa Sodom and Gomorrah. So brothers and sisters, ingon ang Ginoo, dili ang ayan nga sa usa ka tao nga mag-inusara ug ingon siya nga ang kaning akong binuhat dili ikaparis sa kaniya, sa iya. Mo nang natulog ang usa ka tawo nga si Adam ug iyang gikuha ang gusok nini ug gihimo niyang usa ka babae, no? Ingon gani si lalaki, si Adam, yung siya nga, ania na ang sama kanako, bukog nga gikuha sa akong bukog, ug unod nga gikuha sa akong unod. Pagkatawgon siya nga babae, kay gikuha siya gikan sa lalaki. Nganong gitawag babae? Gikuha siya gikan sa lalaki. Busa mao kini ang hinungdan nga mubiya ang lalaki gikan sa iyang amahan ug inahan ug magkighiusa sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa.
Mao nang hinungdan nga mubiya ang usa ka lalaki sa iyang kananaang ginikanan. Usab ang babae mubiya sa iyang ginikanan ug sila mahiusa, no? Mahiusa diha sa sakramento sa kaminyoon ug sila mahimong usa ra diha kang Kristo, usa ra diha sa ato ang Ginoo. Kay usa man gid sila, usa man gid siya, no? Naghiusa man gid siya diha kang Adam, diha sa lalaki, kay gikan man ang babae diha kang Adam. So gwapo kayo ang panag-ingnan niya nga mubiya gayod ang lalaki o ang babae sa iyang ginikanan, kay mahiusa sila diha sa sakramento sa kaminyoon para ipadayon ang kamugnaan, ipadayon ang creation, no? Creation sa katawan, kay procreator man kita, mga kanang lalaki o babae, procreator man kita sa ato ang Ginoo para masangyaw o mamultiply ang ato ang kanang lahi, ang ato ang kananaang kaliwatan ng mga anak sa Diyos. So brothers and sisters, iyon siya, dili angay bulagon sa tao ang gihiusa sa Diyos tuon man. Dili gyud angayan nga bulagon sa tao ang gihiusa sa Diyos, giplano sa Diyos, iyang gimugna sa Diyos, iyang gi-create, no? Sa sinugdanan. So brothers and sisters, moadto ta sa padayon ta sa verse 10, no? Versikulo 10. Sa pag-abot sa mga tinun-an uniso sa balay, nangutana na usab ang mga tinun-an mahitungod sa pagbulag. Mingon si Jesus kanila, kung makibulag ang lalaki sa iyang asawa o mga asawa sa uban, nakapanapaw siya o nakasala sa iyang una nga asawa. O kung makigbulag man ang babae sa iyang bana o mamanag lain, nakapanapaw usab siya, no? Mao nang adultery man din niya siya ang resulta, no? Mao na siya nga dili gyud bulagon sa tao ang gimugna sa Ginoo diha sa iyang kabugnaan o gimugna sa Ginoo ang sakramento sa kaminyoon. Dili gayud pagabulagon, kay mao kana ang plano sa Ginoo, mao kana ang iyang kamugnaan. So brothers and sisters, in last 2 Sundays sa duha ka Domingo na nangagi, no? O before that gani ang atong ebanghelyo nag-presentar kanadto kung kita buot mosunod kang Kristo, isalikway nato atong kaugalingon, ato ang isalikway atong kaugalingon, atong pas-anon atong mga cross o mosunod ta ni Kristo. Atong niaging mga Domingo, gisgutan niya ug unsaon nato pagsunod ni Kristo, pas-anon nato atong cross, no? Human nato isaliko atong kaugalingon, pas-anon natong cross, unsaon nato pagpas-an. Yun siya, sayo na mo pagpas-an o kana siya kana na ang madaog yun nimo ang imong cross sa kinabuhi kung ikaw magpakasama sa usa ka bata, no? Kung ikaw mahimong usa ka bata. Ngani karong ebanghelyo, iya na pong hisgutan kini human sa atong kaminyoon, human sa pakibulag sa asawa ug bana diha sa kang Moises ug gisultihan kita ug unsay gibutan sa Ginoo, plano sa Ginoo, iyang gipakita na pod ang kananaang bata. Kay ngano man katumaday mga tawo nga
nagsunod-sunod kang Hesus ug mintambong dito sa kanang ilang pagtulunan, no? Gipangutana siya sa mga Parisiyo bahin sa kaminyoon, naa de nagdala og mga bata kailan tuyo ila pong pablisan ilang kananaang gihanyag kang Hesus para panalanginan ang mga bata, no? But consistent gay gani sa katong duha ka Sunday nga iyang gihatag kanato, not unless nga susama kita sa usa ka bata. Unsay pasabot ato nga kita mismo dependent kita, magsalig kita sa Ginoo kay susama kita sa usa ka bata. Take care of this little one. Kanang atimanon ninyo ni mga gagmay, dili lang ang mga bata, katong mga bag-o diha sa ato ang palibot, diha sa atong simbahan. Kaning mga little ones, mga bag-o pa nga mga kanang membros sa atong pamilya, ang atong mga anak, ang atong asawa, uban pa ng mga membro, ato ka na silang atimanon. Take care of them. Mahimo kitang modelo, mahimo kitang kanang witness, no? Atong ipakita kanila ug diha parehas sa atong pagkabata nga dili gayud mahimo ug wala diha ang Ginoo, no? Kay kita mga witness man na dili gayud sayon ang mag-witness, magmodelo, magpasan ngayon ka sa cross. Kay dili kita musunod sa kananaang standard nining kalibutan na. Kung dili kita musunod sa standard nining kalibutan na, mahimo kitang witness, mahimo kitang modelo nan mag-antos gayud kita. Mag-antos kita sa garbo, mag-antos kita kay pasinsyoso ta sa ila, mga little ones. Pasinsyoso ta, no? Magsabot kita nila. Ihatag nato ang atong ego nga serbisyo kanila o ehemplo diha kanila, pagpakita kanila, no? Unsa gyud gawi nga insang tong buhaton, o kung modelo man ikaw gyud mag-una sa serbisyo. Sa serbisyo ikaw gyud ang magpailawom kanunay, ikaw gyud ang magpaubos. Mo bitaw na ang diha sa simbahan, no? Dili ingon nga kanana ang pasulapi kita sa ato ang pagtrabaho o pagserbisyo diha sa simbahan, nga ato ang agenda, ato nga pamaagi. Otherwise, kanang yung pamaagi, mahimo kanang gabayan po sa mga bag-o nga mga katawhan sa Diyos nga nadiha nagserbisyo. So, unsa nga matang nga simbahan ug muna atong pagabuhaton. Muna ingon siya ug atong kanang balikan, in siya mas may pa kung ikaw maka-impluwensya sa mga dautan nining mga bag-o nato nga membro sa atong pamilya, sa atong simbahan, sa atong kanang diha sa community, sa atong society. Mas may pahigtan imong liog, itambog ka dito sa dagat, higtan ka sa galingan, no? Millstone o galingan lagi, bato sa galingan para itambog ka sa dagat. Dili na ka maka-influensya ini mga tawanan, kay ikaw may makahatag ka daot. Karon ikatulo, unsaon na to pagpasan sa cross. Nagsalig ta sa Ginoo, mahimo kita modelo. Karon yun siya, gidala nila ang ilang mga bata para panalanginan, no? Ang ato na yung pagkakuan ka na ang bana o asawa nga malaho tayon diha sa atong relasyon, malaho tayon diha sa ato ang pagmuna sa ato ang kanang pamilya, no? Importante di ay kaayo nga kini makita
masuportahan nato ang atong pamilya. Kay naa diha ang atong mga bata. Mao po'y sumusunod nato nga mahimo po silang ugma damlag mga ginikanan. Muna makita ni Jesus pag human istorya sa kananaang kabahin sa plano sa Ginoo sa kaminyoon iyang gisunod. Ang uban nga mga ginikanan gadala sa ilang mga bata o ilang gipapanalanginan, giblesan. Kay ngano man mao mo ginay tunong sa ato ang kaminyoon ang atong anak, ang katawhan sa Ginoo unya nga maoy mosunod kanato. Mag-unsa man, brothers and sisters, no? Mag-unsa man ang atong community ug ang atong example as husband and wife, no? As husband and wife, pili muhaom o makita sa atong mga kabataan nga unsa ba kini mauday kini ang atong kaminyoon nga broken homes, wala diha ang bana, wala diha ang asawa, ang amahan ra ang nag-atiman sa mga anak, no? Kundi asawa ra ang nag-atiman sa anak kay wa man sila magkasinabot. So brothers and sisters, gipa himangnuan kita sa ato ang pamilya. Muna, unsaon nato ni pagbuhat kanini ang tanan. Ingon siya nga inyo magibuhat ang inyong pagmodelo as husband and wife. Pinagi sa pagampo. Pinagi sa paghimo sa usa sa ni Kristo nga ikatulong bahin sa inyong kaminyoon. Siya ang maoy naa sa taliwala sa inyong relasyon. O nakita ba kini sa mga bata ninyo ang inyong pag-ampo, no? Yung bitaw siya karon panahon sa Rosaryo, no? The family that prays together stays together. Nagampo makita sa Santos nga Rosaryo. So brothers and sisters nga nakita diha giubanan sa atong mga bata. Diya man siya magsugod, no? No? The family that prays together stays together. Nga naman kung ako nagampo, akong asawa nagampo, ang mga bata nagampo, usara ang itubag sa Ginoo. Unity. No, kung natay mga diferensya sa ato ang asawa o sa bana, o mag-ampo ta sa ato ang kaugalingon, o mag-ampo ta together in one family, no? Ang Ginoo mo hatag kanato kahupayan sa ato ang kinabuhi. Ngano man dili ba gyud ta magkasinabot sa atong asawa not unless ang Ginoo mo inisip siya mo hatag kanato ni anang kananaang kasing-kasing na ato ang i-relate nato sa atong asawa, sa atong bana. Ngano man dili nato mahimo kung wala ang Ginoo. Even pagkipagrelasyon sa atong asawa, sa atong bana, dili kana mahimo nato ug wala diha ang Ginoo. Kaya ang Ginoo gyud mo'y mudala nato dito sa pagsabot sa atong asawa. Mudala ka nato dito pagpasaylo sa atong asawa. Mudala ka nato dito pagpangayog pasaylo usab sa atong asawa para ang relasyon matunhay. Kay dili sayon, brothers and sisters, ang atong kinabuhi ug wala diha si Kristo. Ang atong kaminyoon ug wala diha si Kristo. Ang atong husband and wife relationship wala diha si Kristo uban ang mga bata. Dako kani siya nga hagit kanato, no? Muna pangutana, ato bang ipangayo kani sa Ginoo? Do we seek this to the Lord? Kita mga minyo, gipadumduman kita sa panagbulag. Apan git panumduman usab kita nga kita day partner maday sa Ginoo sa pagtunhay sa ato ang kananaang gasa sa procreation
partner man rin kita sa procreation sa Ginoo. No? So brothers and sisters, ang Ginoo man ng istorya nato, in taking up our crosses, part ni siya ang pagbungna sa ato ang pamilya. Dili sayon. Ang cross nato kanana ang magaan o posible. So brothers and sisters, sa Mateo Kapitulo 11, versikulo 28 hangtod sa 30, ingon siya, duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan, o papahulayan ko kamo, sunod kamo o magpatudlo kanako, kay malumo ako o mapainobsanon, makapahulay kamo, kay ang akong pagtulunan sayon sundon, ug ang akong sugo sayon buhaton. Brothers and sisters, duol kamo kanako, no? Katong gibugatan sa ilahang mga relasyon sa banag asawa, relasyon sa mga anak. Insya duol kamo kanako, kay ang akong cross guno, ang akong cross kanana ang dili bugat, no? Ang akong cross dili lisod pasanon, but kani masayon kung moduol kamo kanako, makapahulay kamo, kay akong pagtulunan, ang akong lagda mahitungod sa atong ang kaminyoon, sayon sundon, ug ang akong sugo sayon kayo buhaton. Brothers and sisters, kani o muduol kita kang Kristo. Ngani gwapo kay ni ang sa in English pa ni, for my yoke is easy and my burden is light. Ang iya kunong yugo sayon, no? Kay ang yugo nga iyang gihatag kanato muhaom gayud sa ato ang liog, no? Ug ang iyang gipadala kanato nga kanang kabugaton nga mga karga or kanang problema nining kinabuhi dili gaan, dili kanang bugat, ngano dili bugat, kay si Kristo nanggod ang mutabang kanato. So brothers and sisters, mo na nga ang iha dahing gisugo kanato, kung kamo uban kanako, muduo mo uban kanako, o muduol kamo kanako, you deny yourself, isalikway mo kauglingon, pasana imuhang cross, kay sayon yung ayo magpakabata, sayon kayo nga mahimong ehemplo, sayon kayo ayuhon ang ato ang relasyon, ato ang pagkakargahon atong relasyon karon ug unya, relasyon sa ato ang pamilya, sa atong mga bata, sayon kayo og ang Ginoo naa diha mutabang kanato o kita muduol kaniya. Brothers and sisters, niduol na ba kita? Salamat kayo.